Mukhang tinan sa 6 milyones pesos ang valor sa gidurang shabu. Kinasakmit sa Talisay City Police gikan sa usa ka 33 anyos ka babae sa may barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Niadtong Biyernes gabi, gilang nasikop nga si alias Ronalyn, taga Purok, Masagana, barangay San Isidro. Mato ni Police Lieutenant Colonel Ipriam paguyod ang hipi sa Talisay City Police nga ang suspect og ang iyang kapuyo nga si alias Joey mao'y nagtinabangay sa illegal nga negosyo nga gisugdan nila sa Yuni ning tuiga. Giulagway sa kapulisan si Ronalyn nga mao'y tigrimit sa halin og sa balansi sa gipayuhot nga illegal nga drugas, samtang ang kapuyo sa dinagpan nga nakaipsot kiingong mao'y tighatod sa illegal nga drugas. Unom ka adlaw gipanidaan sa kapulisan ang duha human madawat ang kasayuran sa illegal nilang kalihukan. Sabay ba sa operasyon na sakmitan si alias Ronalyn og 900 grams sa gidurang shabu nga mobalor og 6.1 million pesos. Kaso kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa dinakpan.